Good afternoon. Today is July 7. Ato man ni Vice. Oh, congrats. Congratulations po mga tanan. Thank you so much po. Okay. Amo ini kahimtang yan ha. Basta nga ni kulupay mga sodaling oras man. Alas 4:05, mga alas 4. Amo di notoriot. Hello. Oh my. Notoriot ay din hiton mga estudyante. Vice, ginihinamot kitim itakamot, ano tim pahamot. Oh, adi na nuritsa oy. Oh, ritsa, may din na ritsa na di. Oh, ito na adi ha. Ito na, naigbos la. Ato man ni Vice. Congrats Vice. Oh, congrats kita. Today is July 7. Oh, congrats. Congratulations po mga tanan. Thank you so much po. Okay. Thank you, bye. You know. Okay. Oh. July 7 ha, 2025 nakaibalag tayo Vice. Oo. Oy, yan nga eh, datong bagakuan mo pinala no. Itato niya ng baga rurumbohon. Oy, oh. Itato rurumbohon niya na. Kaya nato na digin video. Ang mga magtirinda ba? Ano ba tuton yung wariman ka kukuan ha YouTube tungod kay an music. Oo, amo yung kahimtang mo yan ha. Basta nga ni kulupay mga sodaling oras man. Alas 4:05, mga alas 4. Amo di notoriot. Hello. Oh my. Notoriot ay din hiton mga estudyante. Oh, yan at nanikitan tayo ng mga taga-craftsman inin. Mga mga pingga mga craftsman iton itiba. Basta nga ni baga brown awan ton maroon TNSS nas Tanawan National. Oh ka din na. Ano na? Nice style. Oh. Naginga ya diyan na din niya. Mamutit kamot ni Vice. Hoy. Oh. No, say up. Ano ya? Mamutit kamot ni Vice. Baka katon niya. Oy, okay. Oh, mati sugad kita, masugad kita ngadto. Ah, ano? Sir Yojen, kumusta? Busy. Alalan. Busy raya na. Okay, pinakakuha niton kuan. Plaza pinausay. Nagkukanin ni Ren at mga suga. So yan ha. Ano di kasi natin gikuan, wala kita magdinaw-dawn, music loud tanad to. Ang pan-short video ba? Mo pa kanina. Madulum-dumay. Okay, reggae, maruruyag ka butan yung mga suga din man. Oh. Oh, ano man ublasan. Oy, open your club. Oh. Nice na ka. Vice, ginihinamot kitim itakamot, ano tim pahamot. Hi. No. Hello. Hi. Naalok taktamot tim pahamot. Uy, Tokyo snack. May hotdog man. Mga basic. Baka din mga milk tea. Ano pa man. Oo. Din risky na. Adin lawa-lawa. Ito nga lawa-lawa. Cotton candy. Hindi ni San Martin hindi ni. Ay, maram ira mana man. Tapos 30 di.
38. Burbutsi. Ito nga. Ito yung calamares. Ha? Oo, ano din ni Ristina. Oo. Mga pika-pika ba man. Oo. Oh, kada kulo pa mo din hitira din ni Kuan. Ano nila nilingan ni. Uy, mapinga kulop. Uy, sangkay, mapinga kulop. Mapinga kulop. Man, adig ako. Tusok. Tusok. Hotdog. Hotdog lang lain ni. May topo, kita nga da. Oh, may datopo, ha? Aton siomay. Man. Oo. Man, nagbabag. Daw, ginawa ko. Daw, managip din itag pakauya ba no? Damo na. Damo na. Kaya wala. Kaya lagi na pagturaw. Oh, kasi Uy. man. Hello. Okay na, di worry natin ko. Hindi kita nag-iyakan lang. Ay, God bless you. Oo. Wala kita mag-ginakan ng hadi. Yan, nag-ginakan na. Oh, adin, dito baranak kiyo. Aton mangga. Wag ito ginagawa sa Miguel. Kabangi ako. Adi dada. Hello. Ano Oy, damo ako nagsabaw. Yay. Iyay. Oh, adi siya. Tapos dili ka pa Bjorn. 10 yen cheese coin. Hello. Bjorn, may dinira bago didi ha. Ang 10 cheese coin. Mamay kalahipan. Man amin. Oh, Ilaw na. damo, oh tilaw na kamo. Damo din hito niro mga bago nga mga turukubon. Laga turukubon. Hey. Hello. Oy mga dada. Ay pag pinauran, magdadamo kita. Pinahulos sila, nagdadamo lug. Kapitan. Buy one take one burger ha. Hello. Umi din nila di ang photo boom overload is back. Mama nila. Hi. Hello. Good afternoon. Damo tire na mga bago ang photo boom overload. Oh. Sa Kapitan di kape. May dalat din eh. Yeah. Wala na, pakadi na kamo. Ligid lang yun itong kalsada. May San Martin. Doon kay Avenue. Oo. Ay. Hello. O, di mga. Di kaya pantami. Hello. Why? Oh, pinipilahan. Oh. Pinipilahan ito kami. Cheesy burger. Di kaya po dito. Maruruya kayo. Di man. Minute ganado. Tini, tagpiran sa dinin. Tag 10 po. Tag 10 pesos. And dynamite. Yes po. Oh, maharang diri. Sakto lang. Sakto lang. May datong sulod niya cheese ano. Opo. Amo na. Oo. Hotdog. Garyang. Siyempre, ang flavor wave. Oh. Flavor wave. Oh, ba? Man. Pero namin tinira din ni BC. Oh. Halo, ate ato ngayon niya. Ate kasi yan. Oh, daw. Pero namin tinira din ni BC. Kita na ko do. Tira mga lingkuran. Oh? Nausay nga di. Ayin ka pa. Simple. Ha? Oo, naman. Damot kon din eh, mga burtungon. Adigihap. Ha? Oy. Adi man eh, kon? Oo, mga anik-anik. Timpit. Man? Kalay na. At tulad dito bilyaran ha. Ang buyik.
Alagat pan. Uy, oh, alagat pan sira. Waray pa baraton ha. Damo lugot takon pakyana, waray pa baraton ha. Waray ko daraday ha. Sunod na pagkita. Oo. Sulibang ko ako hindi ngayon nanira. Kung ano? Naging palos man nira. Kaya baka nagko-construct. Baka ano kung ginayad dida plaza. Baka man kung nira nagko-construction. Naging modern kuan. Oh, adi na nurit siya oy. Oh, ritsa. May din ako ritsa na di. Man? Oo. Saan ang tikang bingo? Amatikang ng bingo yan na. Pero ritsa. A piso. Nasa kita yawat kita baga makakuha 5 pesos. Oh hi, agi daw mana. Nagagad pa kita hinin. Oh, ito na dia. Ito na, naigbos la. Oh, regel la to sistig to. Tapos ako di game kulo games. Out drop ball. Oo, han. May din kem tang yan hiton plaza basta nga ni soda di nga oras. Marisyo nga di. Bado may damag-inulian. Ay. Nagtawag. Sakay tunyo ko no. Ay. Ato nagdalagan. Oh, amo niya tato niya ipakita lanay ha. Oo, din niya plaza basta sugod din nga oras. Marisyo nga di. Panguli na kamo mga oh, ha. Ala. Ano man, sugarong talanay. Again, this has been your friend from another stars. Siyempre ako yung magpapabili naghihap ngayon ubos na samkay tikang didia plaza. Oo, ako isang kay Tonyo. Uy, good night. Sweet dreams. Mamwa chup chup ada nagkakampay. Hello. Hi, kumusta ka mo? Payang pa yung eskwela ha. Hi, kuya. Hello. Hello. Paya pa yung eskwela ha. Bye ka mo na bingo la. Adire. Sige. Thank you. Tigyaw ng biro po kita. Oh. Alay. Hello. Oy. Hello. Hello. Bye bye. Okay, hala. Okay.